Halos katunga ang giubos sa presyo sa kamatis sa Santa Cruz Public Market sa Zamboanga City. Nga ana na lang sa 40 pesos per kilo, human dunay oversupply niini. Gani ang ubang gibaligyang kamatis nangalata na. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nalugi na mga mamaligay og kamatis sa Santa Cruz Public Market sa Zamboanga City kay wala na mahalin ang ilang mga baligya tungod nangalata na. Matud pa, kini tungod sa kadaghan sa supply sa kamatis. Gani ang presyo niini kaniadto nga 70 hangtod 90 pesos ang kilo. Karon, 40 pesos matag kilo na lang sa panginaot sa mga mamaligay nga makabawi sa ilang kapital ug malikayan nga mahurot na lang kini og kalata. Baksak presyo na lang. Kung di mahurot, idala na mo uli. Sumala pa, dungan nga miabot ang supply sa kamatis gikan sa Cagayan de Oro City, Davao City ug sa mga kasigbit nga mga probinsya sa Zamboanga City. Yung kamatis namin, mga bulok na lang, di mahalin. Sumala sa mga mag-uuma, mas daghan ang produksyon sa kamatis panahon sa ting-init tungod mas paspas kini nga mamunga. Apan, nanginahanglang gyapon kini og tubig kay dunay pipila nga namatay tungod sa kakulangon sa tubig, ilabi pa nga nakasinati og El Nino ang syudad. Ganahan. Pero kung magsigling ta ka ng ikuan pa ba, ipatubo pa siya. Pero dili siya maunsa. Pag ibot nimo kung kulangan ka sa tubig, mamatay gapon. Sumala sa Office of the City Agriculturist, ana sa 10.5 million pesos ang gigahing nga pondo sa Zamboanga City LGU alang sa mga apektadong mag-uuma. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.